Duna na inatala nga namatay sa diarrhea sa Toril District sa Davao City kung asa sobra gatos na ang kaso. Atong sayro ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, miabot na sa 147 ang diarrhea cases sa Toril, Davao City diin usa ka 10 anyos nga lalaki ang unang natalang namatay. Una nakasinati og kalibanga ingon man pagsuka ni kaon matud pa ang pasyente og street food sa Toril. Kini ang ulahing video sa 10 anyos nga si Jay Madronal nga taga Barangay Toril proper, Davao City. Usa ka malipayon, buutan ug matinahuron nga bata kung ihulagway sa iyang mga kabanay. Apan ni adtong Biyernes, gidala sa ospital kay nagluya, dala sa Sagunsong Suka, Kalibang. Upat ka adlaw ang milabay, mipanaw kini sa Southern Philippines Medical Center. Siya ang unang namatay, human gideklara ang diarrhea outbreak sa Toril, Davao City. Anang 14, nangaon daw sila og butsi sa manok dito sa palengke. Unya, niuli siya dire kay natulog. Pag buntag sa 15, alas 6, katuoy ang papa nangihi. Nalibang na di ay, sirit na ang lubot din, suka. Ingnan ko sa doktor dito nga, ayaw mo kakumpiyansa kay may posibilidad ni inyong pasyente mamatay yun og dili niyo ni dalong SPMC. I-repair jud mo na mo sa dako nga sa kuan. Kanang ospital. Kay ang kidney niya nasamaran. Nga pag-abot na mo dito sa SPMC, gatiman. Dayon gikatiter. Pagkatiter niya kay dugo na may awas, dugo. Nya niingon sila nga ang ingon ang doktor dito, nagbleeding daw ang iyang kidney tungod sa iyang suka, kalibang. Manifestations was observed to be ascites, so na may burot ang tiyan. Wala na siya urine output, so but pasabot yun eh. Indication ni siya na ang patient underwent acute renal failure. And that's the reason why he unfortunately succumbed to death yesterday. Apan dili lang si Jay ang naigo og diarrhea sa ilang pamilya. Sanglit lakip na sab ang laing tulupa kaigsuon ini. Gikumusta sa GMA Regional TV 1 Mindanao pinaagi sa video call ang 15 anyos nga magulang ni Jay nga si Jomar. Kinsa gidala sab sa SPMC human mikaon og street foods. Jomar, kumusta man imong kahimtang karon dira? Okay na, sir. Wala na kay kalibanga. Wala na. Okay naman ako tayo, sir. Okay na. Pero asa ka nagkaon last before kay gibati og kalibanga? Magikan ako kuhan, sir. Pangarta, sir. Nuli kong balay. Amay nabili. Upat katil. Akong gikaon. Pero paano, nagkagluban na, sir. Ang 5 ka bulang buntis kay igsuon sab ni Jay, gikalibanga sab. Hinoon na ulian na kini. Sakit akong tiyan una. Yung ano to, kalibanga na dito. Pero asa mo last gikaon? Saging lang dyan, nilungag. Saging nga. Nilungag. Ilongag. Wala ka nagkaon mga street foods. Wala. Ang tubig nga ginainom nimo asa gikan? Nawasa Japon. Sa gihapon. Matud sa pamilya, sa ilang silingan sila nagapalit og tubig mainom nga konektado sa Davao City Water District. Kaganihang buntag, nagkuha og water sample ang Public Health Inspector sa CHO ug DCWD alang sa ipahigayong water analysis. Hinoon, luyo sa pagsaka sa kaso sa diarrhea, doon na nasay naka-recover na. Usa kanila ang na-diagnose og amoebiasis. The day before, nagbili ako ng street foods doon sa baba dyan lang sa may lubugan. Yeah, barbecue lang yun na baboy. Nagbili po ako sa Toril Supermarket. Meron man po yung lane na may street foods po. Gusto po ng ate ko po, gusto niya po ng siomai. Nagbili po ako. Then, nagbili din po ako yung parang sa container po na tapioca. Sumala sa CHO, miabot na sa 147 ang diarrhea cases sa Toril. Sa maong ihap, 64 ang kasamtangang naka-admit, 49 ang outpatients, samtang 34 ang for verification pa. Anaa na sab sa 19 ang barangay nga dunay kaso, humanadugang ang Alambre, Bangkas Heights, Dalyaon Plantation, Eden, Sirawan, Marapangi ug Balyok sa Talomo District. Sa karon, ang Barangay Dalyaw ang pinakadaghan og kaso nga anaa sa 24.
Mas niubosab sa 3-month-old ang pinakabata na kasinati ug kalibanga, samtang 69 years old ang pinakatigulang. So every day, kung naay ma-admit nga bako o naay magpakonsulta katungod sa kalibanga, ato nang ginakuhaan og samples for rectal swabbing. Rectal swabbing is specific for several bacterial infections, no? Sara, luyos na nagkataas sa kaso sa diarrhea sa Toril, ingon man niabot na kini sa Talomot District. Wala pa gihatag nga konkretong hinungdan ang CHO sa suka kalibanga sa mga pasyente, samtang wala pa pod nigula ang resulta sa tulo ka test nga ilahang gipahigayon. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.